Hello, what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So, another occasions mga idol. Then, kaninga store mga idol is gyari na ko ni. Then, kuha na ni siya, update lang sa stocks. Then, ados sila yung arrival mga idol next week kay nagchat kami sa owner and ana sila gipang ila pa daw gipang impyuhan. So, karon mga idol, ipakita lang nako ang ilahang mga available pa nga mga sapatos og ang kanang naman tinangita og kuan size 10 nga pang basketball. So ipakita nako niya dol, and sa katudeng magsigig PM nako nga magpapalit mga idol. PM na lang mo silang page kay butang raman ako ang page o ang address o katong mga tana kung asa gyud dapit ang address. Naaraman ang kuan ang link sa Google Maps, ibutang ra po nako sa description. At least kabalo na mo kay kuan man kanang namay sigig PM nako og magpapalit ana. And ang shop nila, mo reply na sila lay mo ship ug na may maganahan kamo nalay pag negotiate. So daghan pa day kog wala pa dyan napakita mga idol nga mga sapatos kay ang uban natago anin uban naa sa babaw kay wala pa man kay kunin natanaw diri dapita diri sa babaw kini diri ron ko kutob kay usay di ko kaabot ana kay mubo mo ko. Then diri nga side wala pa kayo nako napakita mga idol, and nasle mga gamay lang nga bagong display kani siya pang basketball kani siya size ni tanaw na to size kani nga Adidas kani siya size 8 and a half mga idol kani siya size 8 and a half ang iyang size. Then slightly heel drag lang siya mga idol kay good for pang basketball shoes. Wo kabaw kung unsa ni siya nga kuan sa Adidas kani siya. Comment down below lang kung kisa tong nakabalo diha. Size 8 and a half ang price niya kay 1,790. So basin mahangyo pa ninyo hangyolan nyo, PM lang mo sa page. Din kani mga idol, kani solid siya mga idol. Napakita na ko ni before pero wala kay nako naklaro. The legend begins. Made from Beijing ni siya, Beijing. Kani siya size 8.5. Basin ay ganahan ani mga idol, yang presyo ani is 1,100 na lang siya. Kani 1,100. Basin ay ganahan ani 8.5 yang size. Then muni yang partner kana pares naman sila. Then kani 890 running shoes Adidas. Adidas mga idol, napod sila Adidas. Tanaw na tong size ani mga idol. Size 9. Size 9 siya mga idol. Very good condition. Then another pang basketball 1,600 kani napakita na ko ni siya mga idol. And kani wala pa ko ni napakita. Kani size 7. Size 7 mga idol. Size 7 ang price 1,590. Then kini napakita na ko ni mga idol kining white shoes. 890 gapon siya mga idol. Size 8. Size 8. Then diri kini another basketball shoes size 10. So sa katong nangitag size 10 kini size 10 nga kuan basketball shoes 1,690. So ikaw na bahala og hangyo mga idol, ayun makahangyo ra man pud ka sa ilahang mga price. Kini napakita na ko ni kini anta. Then diri nga side mga idol, moto kaning wala pa kay nako napakita kanina sa babaw para aning kini. Wala pa ko napakita superstar nga kuan sa Adidas high size 8. Price is 590. Oh, sa kana 590. Pang daily use. Dinadri pang daily use mga idol kini siya. Kani
Adidas ang iyang price is 490 kani. Size tanawon ko yung size 8 and a half kani, size 8 and a half. Share lang din ako mga idol, nang-apply ko sa Olympic Village. Din ang possible nako nga dadon nga brand is Nike. So i-update niya to mga idol, basin pwede ta maka-vlog dito if ever nga naghuwat na lang ko tawag sa coordinator sa dito sa Olympic Village. Then i-update mo basin pwede ta maka-vlog dito, i-update mo sa mga stocks namin to, sagom lang brand sa Olympic Village basin maka-vlog ta dito. And syempre atong gusto sa tanan ang sale. So ipang-update na mo basin maka-vlog ta dito. Marto, i-share ako. So ipakita na ko ang katong mga sapatos, katong wala na ko napakita. Mangita ko diri mga idol, daghan di ko wala napakita. Kani nga mga nindot sa ilang kuan, silang shop kay pan medyo dako gid lang shop gud kini. Dako ni siya diri. Dako kini diri og diri. So magsugod gyapon ko diri ana para ayan na lato kay katong mga wala napakita nako ay ipakita na nako syempre. Ina sila diri Nike Air Huarache mga idol. This siya. Size 7 men's, triple black. Triple black mga idol. Price 1,390. To limpyo rin ko ang mga idol. Wala kayo siya heel drag. Dayon kini 890. Tag 890 mga idol. Size 8, 890. Yun na sila Vapor Max. Tag 790. Vapor Max. Size 8.5. 890. 790 day. Sorry. 790. Ayos kayo. Yun na sila pang babay. Kani. Size 7. Oh, men's day. Size 7 men's. Kani. Size 7 nga men's. Tag 890 mga idol. 7 men's. Hindi rin napasli mga pang running shoes. Kani 590. 590 mga idol. Tanaw na to ang size. Size 5. Size 5 sa pambabay 590. Then Nike Kaishi. Kani Kaishi. Size 6.5. 6.5 590. Available gapon lang mga Vans diri mga idol. Napakita na ko ni sa kung lain nga video. Check lang ninyo katong mga size ug price ani kani ilang mga Vans. Din napod sila kini Crocs, din na sila slides nga Jordan kini 180 slides nga Jordan. Then Stan Smith tag 690. Yellow lang yung sole. Size 5 and a half. 5 and a half.
men's. Dayon na sila kani off-white, kani 1090. Dayon na sila kini Air Max. Kini Air Max gapon siya. Black. Size 9.5. Then itong mga basketball shoes napakita na ko ni mga idol kani kanat katura wala. Kani napakita na i-check lang ninyo. Dayon zoom. Kani tag 890. Ano to? Size, uy, ano ang size dara day? 8.5. So muna to mga idol, thank you so much for watching this video. Update lang to mga idol silang mga nabilin nga stocks o mga sapatos. And update na mo kung ma-hire ta sa Olympic Village, menta pray for me, char. So don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update mo sa akong mga bagong videos mga idol. And sa katong kuan basin makabalik ko dito sa Cyrus sa katong nangutana. And sa katong ko pa shoutout next video na lang mga idol kay nakalimot ko si mga pangahan pag arin ako dol raman mga diri unahan raman. Then nakalimot manggug ko. So next video na lang mga idol kay mag-edit ko niya mainta ato ning ma-upload. So thank you so much. Bye bye. God bless you.